one time sa dito pa ako sa Surigao nung na-assign dahil ako ang isang talanahan, lalaki siya, no? Tapos ang istorya nga gibiyaan niya ang iyang original nga pamilya, no? Tapos doon na siya laing pamilya, no? Sa kataas nga panahon bibalik siya ngadto sa iyang original nga pamilya, no? Ya buhi pang iyang asawa, no? So maoy naghangyo nga sa talanahan ang iyang bana, no? Kuman ako pag-administer sa sakramento sa paghilog sa masakiton, nag-istorya mi siyang asawa, no? Ya kaning ako ang bana, Father, taas-taas na yun nga panahon, no? Nga may biya sa mua, no? Pero karon ibalik siya nga masakiton. Yung ko ganong gidawat man nimo gihapon siya. Kay ako aman siyang gihigugma, no? Tungod kay gidawat na mo ang sakramento sa kaminyoon, no? Kung bisan sa sitwasyon, bisan sa iyang gihimo, siya ako siya gihapon pasayloon, tungod kay ako aman siyang bana. Siguro makigsod ako na itong tanawon, klase-klase siguro ato ang mga reaksyon, no? Sa mga usap nga sitwasyon, no? Klase-klase siguro ang ato ang pagtanaw, no? Sa mga usap nga sitwasyon, no? Pero sa maong asawa, siya magpabilin nga mahigugma ug siya padayon nga mohatag sa iyahang pagpasaylo, no? Dili man siguro martir, no? Kundi lahi o taas o halawom ang iyang pagtanaw sa sakramento sa kaminyoon o ilabi na usab diha sa pagpasaylo. Umaman gani kung atong pamalandungan atong mapagbasa karon, naghisgot usab sa gugma. Ang gugma mao ang pinakadako nga sugo nga gihimo ni Hesus kanato. Ug karong adlaw si Hesus mihatag kanato og igong hinungdan nganong ihatag ang atong pagigugma sa atong mga kaaway. Ang Ginoo mao ang magubuhat sa tanang nagpuyo dining kalibutan. Siya usab ang naglalang sa mga hayop nga ato ang gikahadlukan sama sa leon, sawa, no? Buaya, piranha ug uban pa. Siya usab ang naglalang sa mga tao nga naglutos ug nasuko kanato. Kita usab adunay mga tao nga nahadlok kanato ug sila usab nga ato ang gikasilagan. Kita sa atong mga kahuyangan isip tao nagunahuna nga mga biktima sa tanang panahon. Ang atong nakalimtan nga ang uban mga biktima sa ato ang pagpaglutos nga kita ilahagitan-aw nga mga naglutos kanila. Gusto natong bation nga kita higugmaon sa uban ug bation sa uban nga safe sila kung anaa sa atong palibot. Ug ang perpekto nga kausaban niini mao ang paggakos sa gugma. Ang gugma nga naa kitang gikan sa Ginoo nag-ayo sa tanang dautan niining kalibutan. Kung wala kita mahigugma, kita nasuko. Sa panahon nga kita nasuko sa dautan, kita musanay sa atong palibot, kini musanay sa atong palibot ug mawala kita. Sa panahon nga kita mahigugma, mawagtang ang kasuko o musanay ang kaayo sa atong palibot. Waman gani kung atong tan-awon ang kasinatian sa tao, malisod gayon siya, no? Paghigugma sa atong ang kaaway. Pero diha sa panabang sa Ginoo o diha sa grasya sa Ginoo, posible gayon kini. Magigsuon mosunod kita sa panawagan ni Hesus karong adlaw nga higugmaon nato ang atong mga kaaway tungod kay ang Ginoo nahigugma kanila uban sa susamang barometro sa iyahang paghigugma kanato. Ang Ginoo wala magpihig-pihig batok ni bisan kinsa ug atong sundon kining perpekto nga saglitanan sa Ginoo. Atong ipakita ang atong paghigugma ngadto sa atong mga kaaway ug kining dakong gugma magpahumok sa kasuko sa atong mga kaaway o kita mamahimong mga anak sa langit ng Amahan. So unsa may hagit para kanato mga igsoon? Una, ang pagpadayon sa paghimo og istorya sa gugma diha
sa atong pag-alagad sa uban. Ikaduha, let us promote friendship and not division. May nagpalihog para sa katalingbanong pag-ampon.